Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Ikanapulog duha nga Domingo karon sulod sa tuig niya gisaulog sad sa kalibutan karon ang kalibutan ba o Pilipinas lang kanang Father's Day. Tibok na kalibutan. Awasan mo kay Bao. Uy, happy Father's Day ninyong tananoy. Para sa mga fathers nga bana o para sa mga fathers nga dili bana. So, happy ninyong tanan. Basta father. Kami sad, father sad mi nga spiritual, usahay masipyat, biological. So, happy Father's Day gihapon. Mga igsoon, iampo nato ang mga amahan karon, labi na ang amahan sa atong mga katilingban, mga leaders. Ato sang iampo padayon nga maluwas ang kalibutan niining pandemic ug ang atong mga benefactors ug donors mahatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ug gipangayo sa Ginoo karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Cordero
Magampo kita. Wamahan agaka og panalipdi ang imong katawhan ug gihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang Job. Kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat sa dihang mibuhagay kini gikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod ug giputos ko kini sa kangit-ngit. Gibutangan ko utlanan ang dagat, ug gialihan ko kini, ug gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini, dinhira kagayud kutob, anhira kutob, ang dagko mong mga balod. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma walay katapusan. Sila nga nagalawig sa kadagatan diha sa mga sakayan, nga nagapatigayon diha sa kalawran. Sila nakakita sa mga buhat sa Ginoo ug sa iyang mga katingalahan diha sa kahiladman. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma walay katapusan. Nagpakitabang sila sa Ginoo diha sa ilang kalisdanan. Sa ilang katalagman giluwas niya sila. Gipahilom niya ang unos ngadto sa usa ka mahinay nga huyuhoy. Ug ang mga balod sa kadagatan iyang gilinaw. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma walay katapusan. Nalipay sila nga sila gilinaw, o gidala sila niya ngadto sa gipangandoy nilang dungguanan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga anak sa katawhan. Pasalamati ang Ginoo,
Ginoo. Kayang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsang paagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Hesus ang iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang padon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Hesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Hesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Hesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan hunong. Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Hesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay, "Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kana bitawng magmisa ta dinhi nya naalang gyapoy magdag mga bata, mura jud kog maaksyon og ka stress na makaingon labi nag magsigig sagit-sagit, dagandagan, maghilak-hilak. Ma-stress gyud ko ana kay ngano man makaingon man gud ta, grabe ha gyud gobyerno gyud og simbahan mo igasulti, dili pa gyud mo patuo. Ana. Karon na malandong ko. Unsaon ka no para ma-relax ko? Unsaon man? Ha? Wa mo kibaw?
Tudloi ko ninyo. Nga ka na bang marilax ba? Paragon ninyo mga ginikanan, di ba? Moingon mo, kamo mga bata, imo pusig dagan-dagan na, imo pagsig saba-saba. Nya magsaba-saba, unsa inyong bation? Ma-stress. Kana. Nya unsa man aron dita ma-stress? Matug. Na si Jesus ay kusog kaing bawd, nasabwa na ang sakayan sa tubig. Natug, daway stress. Tuog man. Nganong nakatuog man si Jesus, bisag ang bawd perti ng kusuga, unya ang hangin kusog kayo, niya ang ilang sakayan hapit na malunod. Ang iya mga tinunan perti ng hadluka, nagsagit-syagit nas kahadlok. Nganong nakatuog man si Jesus, kay bawo mo ngano? Ha? Wa mo kay bawo? Oy tubag. Nahibaw wa? Wa no? Parihata. Pasa ko kay bawo. Natog siya para nako tungod kay relax. In short, he is in control. Di siya maanod-anod sa mga negative o positive situations kay naa siya control sa iyang kaugalingon. Relax siya. Og diin man gagikan ang iyang control, nga di man siya maana-ana, di man siya mapaling-paling. Kita, lingi ana imong tupad o, kana imong tupad, lingi ba? Ana, di ka madaan ang iyang naong. Oh, nagkusmod na ron, makusmod man ka. Kana bang mura matatagdali kay mada? Kadungog lang kay imong silingan, giliba ka, suko sa dayon ka. Kanang dali bitaw kay tang mada, mura ra gitag bula sa billiard ba nga maanod ra gyud sa kanang bulamano. Ang mga hug lang dayon nga tuslunga Ginoon kay maanod man. Pero si Kristo, stable siya, in control. Ngano man tungod kay Ginoo man siya. Naa niya ang Ginoo. Sa atong first reading, niingon ang Ginoo ngadto ni Hub. Sa tigisultis Ginoo, ingon siya diri namina mo sa first reading. Nakatog na mo. First reading, niingon diri kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat sa dihang mibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod o giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat o gialihan ko kini o gitrangkahan ang mga ganghaan. Sa ato pang Ginoo, siya rin makapugong. Muna kay si Kristo, Ginoo man, kaya kay niya ingnon ang hangin, hunong. Ingnon niya ang bawd, hunong. Hunong dayon kay Ginoo man. Nya kita, kamo, Ginoo mo dili. Kusga. Mga buangon mo. Kanya, unsa may kapuslanan na ng ato ingon amahan namo. Kita humagbunyag nahimo natang anak sa Dios. Di sa ato pa gipuy-an na sa Dios. Nya ang tanan nga puy-an sa Dios mahimo presensya sa Dios. Mo na kita sa dunta naa sad taong tay control. Mo na karon akong gibuhat inyong mga kuan diha, mga pag-violate na ma-stress ko ikadungog nako anang mga tingog anang inyong violation. Moingon ako, Ginoo man sad na. Niya o pananglitan sa isanksyon ta dinhi kay ni violate sa protocol. Ini ka priso, Ginoo man sad na. Naway Ginoo prisuhan. I-lockdown ta diri, di na ta pamisahon, wa na tay kolekta, may Ginoo. Relax lang. Nganya nada ka ng mga kanang kuan, kanang naang mga violators nga moy nakaingon, maamong ka. Maamong sa gyapon si Kristo naamong man sad, nalansang man sa krus tungod ni Judas. Okay ra na. Tanaw, di ba ma-relax na kana? Di mo ma-relax? Kamo ba mga asawa? Happy Father's Day marono.
Maka-greet ka kasi imong bana og Happy Father's Day og doon na siya laing duha ka babaeng gipaanakan? Ha? Kaya kano, lingi ako ng mga fathers inyong tupad, na Brad, or sana, Happy Father's Day. Lingi na. Uy, hinayo ba? Kana ba mga naong diyan na may mga naong nga murag mga fathers. Lingi ako na Happy Father's Day. Nagiuban, di kalingi. Nga naman, nadaka siyang kabuang. Wa makakauyo niya. Kay asawa ka, di ka kalingi. Or inka, wa man kailangan ni Father, nagkatupad raman mi. Ngayon di man sa kamulingi, be. Nadyo kay kalagot sa mga fathers. Dali kitang maanod. Madara dayon ta. Una, doon ay mag-text na ko, Father, di gyud mada, nadili ko makasa. Kay nga akong bana, sukad pa pagkaminyo namo, bisyoso gyud kaayo. Hangtod karon na lang nga 30 na mi katuig sa among kaminyoon. Sige lang yapon aning iyang bisyong pamabay. Kaniyang sugal og inom. Kinsa mga asawaha dili maugtas ana Pader. Na kung anong niabot man sa kag 30 katuig. Mo man ka mamatay. Pasabot dunay nagkontrol nimo diha. Unsa man? Ang Ginoo. Yang anong imo pa nang questionon nga makaya ra man gid na. Di naman kinahanglang maugtas ka ana. Ingna lang gud mosunod ko sa Ginoo. Mo na si Kristo niingon siya, nganong nahadlok man mo, hain mang inyong pagtuo. Tuo mo nako. Ay namog kahadlok anang mga COVID, kana dihang mga uban pa dihang kamatay, kanang pagkaway bugas, ay namog kahadlok. Nga naman, matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon San Pablo, nagpakamatay ang Ginoo nato, pasabot ana kitang tanan nahiusas iyang kamatayon. Dili mo ganahan mamatay kuyog sa Ginoo. Ganahan mo dili. Kinsa inyong gustong kuyog ining kamatay, ang Ginoo o ang demonyo? O kana, mamatay man gitang tanan. Pero kinahanglan kuyog tas Ginoo. Kanus-a man ta makuyog sa Ginoo kung mamatay ta, kanang wa tay sala. Nya kanus-a man ta way sala, basta di ta maratol. Kay ang yawa aron ta makasa, aron mahug ta ngadto sa iyang laang, iya tang ratulon. Ratulon ba? Kana bang mura kag iya bang ana-anaon ba? Para na mga isda god aron masangit sa pukot unsaon man na. Hala ratulon imong hapakon diri aron mugayaw ang isda, igayaw mga sud sa pukot. Kay kuan man ratol man kana sa mga isda nga inig-anas paon nya maratol dayon. Kay pertig yung pagka-atrakas paon, tukob dayon. Kuhas pasol. Ariyar sa nagod sa mga babae god nga maratol ikakita gwapo. Nila, kilig-kilig dayon ba? Tiksan dayos gwapo, pwede ta magkita. Kanindot. Dangtag tulo ka buwan, suka-suka lagi. Anya inig text, wa na dihang gwapo oy, wa na diha. So, magsige na kay pisti, inatay nako. Inigtawag ni mo, wa na, cannot be reached na, out of coverage area. Naratol man ka, wa pa ka maratol, makapundo unta ka to, maka-analyze kag maayo. Tayo sa gwapuha sa dani niya Nya ako magiiyang gipanguyaban nga igo-igo ra man ni akong naong. Asa kay tumungan niya? Di makapamalandong na ka. Ayon sa man, di mo to? Mauro sa nang hitabo sa pari. Nada yung mag-text-text. Inigtanaw na ako sa iyang profile. Hala, mamatay sa daan ni, gwapahaan niyo pabuang-buang ko, patay kulikta na ko na. Nga naman, sige na lang tagpamalit og diaper, gatas. Awa na gyud, haom na jud kayo inigin. Daghan ra ba kay ni greet na karon? Happy Father's Day. Father, nalipay mi nga amahan kanamo sa kalag. Nako, ay lag siguro kalagod taon. Sige lang kalag, di na sa doy, lawas na sad. Kana kon maratol ko. Kana kon dili ko stable with the Lord. Muna si Kristo, iyang giingnan niya mga apostoles, nganong nangahadlok man mo, nga kuyog man ko ninyo.
Ni amang ko, I am with you. Nganong naratol man ka? Karatol og wa na ko makuyog nimo. Muna ka mo mga asawa, inyong bana di mauli. Ay karatol, katog. Nga maratol man ka. Total, mauli raman gina. Ug wa mamatay. Munya sag namatay, ibalita raman na. Munya guway balita, wa say ni uli, pasabot, nagbakasyon. O, di ba? Yang nganong dili man makuan, dili man ma-reach, nganong di man matawagan, lubat. Wa kadag charger. Nga naluya sad kay gasigig charge. In short, ang atong siguroon nga naatay Ginoo, mao nay makaparelax nato. Muna si Kristo gisiguro niya nga sa iyang pagkatao dinis kalibutan, kauban niya ang iyang langitnong amahan. Nagsigi siya ingon, wa ko'y gibuhat, wa ko'y gisulti nga dili iya sa amahan. Muna ang iya sang gitudlo nato nga pagampo nga makaparelax nato kana sang amahan namo nga nag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nay usa ka asawa gapa counseling nako, Father, mag-unsa man og magsigi kog tuman sa akong pagkaasawa, niya ang akong bana wa na gyud maghimo sa iyang katungdanan, isip bana og isip amahan. Unsa pa may kapuslanan sa akong pagtuman sa akong pagkaasawa? Saman, sakto tong iya? Sakto dili. Unsa pa may kapuslanan nga mahimo kang faithful sa imong bana nga purtig yun ka unfaithful nimo. Mag-unsa man og responsable kay kang moatiman sa inyong pamilya, apil sa imong bana nga purtig ka irresponsable. Unsa pa may kapuslanan? Unsa may kapuslanan? Wa mo kay ba? Natuman nimo ang sugo sa Dios nga tumana ang akong pagbuot dinhi sa yuta ug dito sa langit. Maunay dako kayong kapuslanan kay nagsugod na kag puyo og langit samtang niya pa ka dinis kalibutan. Kay ang kanang maong kabubuton nga imong gituman dinis kalibutan, maura sad na ang kabubuton nga gituman dito sa langit. Pasabot kamao na kang mupuyo og langit. Na kanang inig-ingon sa amahan, higugmaa ang imong kaaway, kamao na kay kang mohigugmag kaaway. Kakita ni mos kabit sa imong bana, higugmaa ra sad nang iyang kabit, kamao na sad kang mupuyo didto sa langit, kuyog sa kabit sa imong bana. O man siguro balangit ra sad na. Nya magkita mo dito sa langit. Nya sila pag yung duha mo yung nag-holding hands. Ganahan pa kang mupuyo og langit, dili na. Ha? Ganahan pa ka, dili? Ganahan. Istoryahe. Yang anong nasuko man ka diri, nya ganahan kag langit. Unsa man pa man nimo pagpuyog langit nga masuko man ka ato, nya malangit ra ba sadto? Daan na magi possibility kay ang Ginoo para manggid sa tanan ang kaluwasan. Oh, nya malangit to pananglitan. Di patay imong pagkalangit. Moingon juga, uy, Ginoo, imo din ning gilangit ning buang-buang dako. Ibalik na lang kung atos kalibutan siya. Di naman pwede. Ato na lang kas impyerno. Mahuhog ka nga atos impyerno noon. Kaya di makakamang puyog langit. Ya katong kabit sa imong bana. Kaya kamao mang puyog langit. Moingon ramang siya, Day, dito sa kalibutan, nasipyat gyud ko ato, nakasa ko, pero salamat sa Dios na nakahinulsol ko. Mao ni karon, nagbasol ko. So I love you very much. So, alip yung buanga ka diya. Anak ka, kaya di juga kadawat niya. Ama impyerno na hinong ka. Karon sugdi na 70 times 7. Nya kanang anak nimong siging suyop, kanang anak nimong tapulan kay tanan, sige lagduaan ng computer. Bugo pa gyud. Unsa man? Kalagutan o panggaon? Ang sugo sa Ginoo, di gyud na siya kalagutan, panggaon, higugmaon ang mga makasasala, pasayloon. Ana, nya sa may resulta, kamao na kang mopuyo og langit kay tua didto nagpuyo ang mga mapasayloon, mahigugmaon nga mga tao. Nya maglagot ka ng imong anak. Nya tulo ra ba nakabuok mga buangon kay tanan?
Simba ko oroy og dili na maimpirno. Ug adto nas langit magduwa lagya pug computer. Magsige na sa kagyaw-yaw dito. O pa'y siguro, ingnon pa ni mong Ginoo, Lord, badlungan niyo. Sige mo lang digduwag computer. Maubita din nakapalangit nila kanang ilang computer. Kaya nga naman, kaya nagsige sila basa diha og mga Bible reflection, nga ila pa yung gisend ang mga angels, kanang mga lives of the saints. Mo nang na ang nalangit sila. Wa di ka kibaw na convert na dito imong anak, tuwa di siya sa internet naghimog evangelization. Mo na karon bag-ong na santo nga batanon, kisa tong batanon rong na santo nga 14 years old ba to? Katong bago banggi canonize, limot kusngan. Nasanto siya tungod sa internet. Huwag yapon mo to. Pero unsa may punto din ma-relax gid ta basta magsunod tas Ginoo. So inaot unta ang ato mga fathers ma-relax. Kami bitawron mag-celebrate man mi sa among ika-17th year sa akong batch sa pagkapari. 17th year nami karong June 22 karong Martis. Nya kay di man ko ka-celebrate ig Martis kay mag class celebration man mi, di sa ko ka-celebrate og 23, ari na ko i-celebrate sa 21. Ano sa man ang 21? Ugma. Na celebrate ko ugma sa akong 17th anniversary. Magmisa ko din hig alasay sa gabi nya human plano unta ko nga ang tanan nga mga member sa mandated organizations kana ganing akong imbitaron nga mo share sa akong gamayng kaon-kaon diha anang atbang. Nya pagkwinta-kwinta na mo sa mga mandated organizations plus uban pang mga imbiton, moabot man sa diig mga 500 to 600 ka buok. Nya plus pas manamagay din ba? Mga mo damag. Gahuna-huna nagkopila man sa ato ipakaon ani. Uy pagkwinta-kwinta na mo, moabot mga 150,000. Nya wa man ko'y kwarta. Isip inyong paris priest, ako ning gihatag tanan nga ris parokya. Kwarta ra nas parokya. Nya negative man sad karon tungod ani ato mga projects pati mang daghana. Kuwang pa maging kwarta, di wa nay kwarta. Di ni-relax na lang ko. Ako Lord, unsaon ni nako? Yung Ginoo, ingna lang na sila, kinsay mo donate. No ni maingon ko ron ninyo, kinsay mo donate. Aron makapakaon ko, nay mo donate ninyo para makaselebrate ko. Okay. Ako nang kwinta-kwintahon ron karong hapon. Ako nang kwinta-kwintahon. Dito lang nyo ihatag sa opisina. Ihatag lang dito or inyo bang i-takes na ako, pader, na mo donate ko aning kantidad. Ako nang kwintahon, makaabot bag 150,000. Ug di gani kaabot, ako ro sa kaon-kaon dito, igo-igo ora na ako aton to ang pilay na abot nganong ato mo ginalisod-lisoron, di ba? Relax lang. Pero mang donate sa mong tanan, paminaw ko maabot sa tingali. Di mo malipay day nga mag-celebrate ko sa ako ika-17th year. Kawasan ninyo iayo Paglipay mo, panagsaragon ni usar ka tuig. O pag siguro kaabot patanig, 18 ka tuig. Tagain na lang sa kugamayng higayon. Bitaw, huwag na mo ikadonate ha. Daghang salamat. Niya, tagaan mo sa Ginoo o kalinaw o kaligon sa inyong kinabuhing Kristohanon. Huwag wa gani, iampo na lang ko o ang akong laing na po kakuyog sa ordination. Labi na yun sila si kung mentionon ha, kailatingin mo sa uban, Father Edgar Sondo, Father Roy Bukag, Father John Almasol na Aros Danao, niya si Father Morfer Sarzonas na aron dia San Fernando, Father Lito Peralta na adiha sa aning Konsolasyon, niya si Edgar Sondo to asa kaning kuan, Naga Uling, si Roy Bukag na asa Minglanilla, team of pastors, niya si Father Mar Balili na as Buhisan, mga dagko ning taos tong Katilingban, Father Jojo Aquino na Seminaryo Mayor, si Father nalimot ko sa Roger Piloto na sa Talisay na sign team of pastors niya kuntong ba Father Chris Amores na nasa eskwelahan Ragtos Argao, school director unya dayon si Father Dave Villasiran na sa Santa Fe. Nya dayon ang katapusan, yours truly ni sa San Vicente. Di ba?
Di man gyapon mo malipay. Sige na yun, indog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, bisan ang hangin ug ang dagat mipatuo sa anak sa Dios. Kita isip mga anak sa Dios, modangop usab ngadto sa Ginoo sa atong panginahanglan, mapaubsanon kitang moingon, Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Ginoo, himua kaming magmasinugtanon. Alang sa simbahan ang sakayan ni San Pedro nga sa walay hunong gitayog o gibagyo niining mabalisang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa mga taong naghupot ug mga buhatang pampubliko aron magtabang pagdumala sa kagamhanang nasyonal o lokal, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa mga masakiton nga natapta niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Alang sa mga kalag nga atong gipahinungdan ining santos nga misa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo himua kaming magmasinugtanon. Amahan, imo kaming gibag-o diha ni Kristo. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig tugmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug makaron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya ug magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhuno nga awit sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Inudla ko angay, kalawat kanimo, ang kamungan. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug pagtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod sa makadiyot. Atong pasalamatan ang mga taong nag-alagad nato karon, ng atong nag-manage sa parking, mga barangay tanods nato, ang naglimpyo sa atong simbahan, ng atong personnel dinhi, ang nag-decorate sa atong simbahan, labi na gyud sa sponsor niini karong misaha, nining Dominguha, ang atong mga frontliners o mausay nag-usher ninyo dinhi sa sulod, atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga lector, salmista, love offering assistants, ang mga sakristan nga nag-serve karon, ang atong nag-manage diri sa atong TV monitors, sa atong kaning recording for sa atong online, sa atong nag-operate sa sound system, ang atong kaning choir, ang Love of God Charismatic Community Choir, ang atong mga offerers karon katong tanan nga nipaso diri, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Roderick and Roblin Agravante. Kanilang tanan masipang pakpa. Salamat kayo.
So update sa atong nangahalin nga slots sa atong hope and opportunity nga para sa atong mga pagpamalit din higyuta sa atong projects. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 4,179 slots. 821 slots na lang ang nahibilin. Pakpak para sa mga namalit. Salamat kayo. Nya sa ato sang St. Vincent's Healing Strength nga tag 500 per slot para ni sa atong pag-repair sa atong retablo o pag-enhance. Ang nahalin as of yesterday niabot na sa og 1,209 slots. Ang nahibilin 2,791 slots na lang. Pakpak gihapon sa namali. May tag mahurot dayon no kay para lain na sang slot. Joke. Atong update or report sa atong financial status, monthly financial status as of May 31, 2021. So summarized gyapon i-post ra diha ang formal gyud nga detailed nga financial report diha sa atong bulletin board. Ang beginning balance is 3,624,320 pesos 54 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of May is 4,239,371 and 39 centavos. Ang total cash disbursements for the month of May is also 3,504,774 and 33 centavos. Atong ending balance is 4,358,917 and 60 centavos. So pakpak sa tanang mga generous people. Salamat sad sa atong PFC, sa atong Paris Finance Council sa ilang kugi paghimo sa atong accounting records, accounting reports na makagiya sad nato sa atong pag-operate dinhi sa parokya. So muna siya ang atong financial reports niya akong usbon. Kung naay ganahan ninyong mutaba nga makahatag-hatag sa kog pagkaon para ugma, ihatag lang dito sa opisina or i-GCash lang. Pwede man sa i-GCash, no? Iguli ninyo kasi hindi ko mo kwarta ron diya. So i-GCash lang. Nya salamat daan. Nya iampo mo nako, iampo mo namo namong mga pare. Ay hibaw sa ko kadto sa ron sila. Nangayo sa tog donasyon para sa ilang kaugalingong selebrasyon. Pero kanang among outing, amo-amo gina siya. Gamay ra man sag bayad tag pila ra man to tag umanto kaabot og tag 10,000 kada usa namo tingali murag ato kaabot. Kabayad ra ko ato. Pero kaning 150,000 murag bugat-bugat man di mada. Wa man koy tigom-tigom og kwarta ingon ana kadako. Amo na kamo nalay mag-igo. Sige, manindog na ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diyos nun nga ka-relax. Divine, lain na sa tanawon, divine relaxation, serenity. Mao na siya term, no? Serenity. Kanabang dili jud ka maratol. Nya mahimo ra na if we always make God the center of our lives, not ourselves. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.